Ito nilang lipayan, naabot ilang agalon, huh? Diyos, Ginoo ko. Adya. Ginoo ko. Ito nilang lipayan, naabot ilang agalon, kisa sa itlog. Ang isa, hilak-hilak yun siya. Ano din, naabot na kita kong tiyo. Sus, hawda. Sama kayo mo ah. Dagan yun. Sunod yun, isig asa. Sunod. Hala. Hala. Lag yun. Kiat yun. Hala, sunod-sunod yun sa gasa. Ta. Una-una lagsakay sulti ka bawa lang ulakaw. Man. Abot na yung galon.